mga bata, ana na po si Teacher Sabina. Mga bata, atong tunan karon ang subject na MTB3 Quarter 4. Unsay maayong buhaton para mas makakaton kamo mga bata. So maminaw sabton para madugangan inyong kaalam sa maong subject. Atong topic mahitungod sa paggamit sa mga pungwayon sa pamaagi sa lain-laing ang sa pagtandi. Okay, kini nga topic atong mahibaluan kung unsaon pag-ila sa pungwayon sa pamaagi sa nagkalain-laing ang sa pagtandi. Okay, dali na og atong sayran mga bata. Ready na ba? Sa dili pa kita magsugod mga bata, atong balik lang tawon. Direction, isulat sa papel ang pungwayon sa pamaagi. Number 1, sa tanang tigulang nga misulti sa ilang kaagi si Lula ang kinaabtikan nga nagsulti. Okay, again number 1, sa tanang tigulang nga misulti sa ilang kaagi si Lula ang kinaabtikan nga nagsulti. Arita sa number 2, mabalakahon nga misyagit si Henry kanako. Number 2, mabalakahon nga misyagit si Henry kanako. Okay, so sa buhaton ilha ang pungwayon sa pamaagi. Okay. Number 3, mananoy nga mikanta si Nelia. Again, number 3, mananoy nga mikanta si Nelia. Okay, mga bata, ilha ang pungwayon sa pamaagi. Number 4, mas malipayon nga misulti si Mama kanako sa maayong balita kaysa ni Papa. Number 4, mas malipayon nga misulti si Mama kanako sa maayong balita kaysa ni Papa. Okay, so unsay buhaton? Ilhon ang pungwayon sa pamaagi. Mga bata, i-check ang inyuhang tubag. Number 1, kinaabtikan. Number 2, mabalakahon. Number 3, mananoy. Number 4, malipayon. Okay, insakto ba inyong tubag? Very good, insakto ang inyong tubag. So, kabalo ko nakakatun na mo na kay ato nang gitunan sa niaging leksyon. Mga bata, atong ilhon ang pungwayon sa pamaagi. Okay, ang bot ipasabot ana, nagahulagway sa pulong kalabot sa hiyas o batasan. Maunay, bot ipasabot sa pungwayon sa pamaagi. Atong hibaluan mga bata ang affix o iglang gigikit nga gidugtong sa pungway, naghimo niining pungwayon. Sama sa pungway, adunay tulo ka ang o level ang panagtandi sa pungwayon. Ang una, pang-uyon o positive degree. Ikaduha, panglabaw o comparative degree. Ang ikatulo, panglabing o superlative degree. Maunay, ang o level ang panagtandi sa pungwayon. So, pananglitan. Arita sa pananglitan sa pang-uyon o positive degree. Number 1, siya maalamon nga mitubag sa mga pangutana. Asa mga bata anang pang-uyon o positive degree? Yes, tama, maalamon. Okay. Arita sa pananglitan number 2, mabinantayon siyang naglakaw paingon sa eskwelahan. Asa mga bata ana ang pang-uyon o positive degree? Yes, tama, mabinantayon. Okay, so nakasabot na mo. Number 3, maayuhon ang gipakita nga batasan sa iyang igsuon. Asa mga bata ana ang pang-uyon o positive degree? Yes, tama, maayuhon. So mga bata na may idea unsaon pag-ila sa pang-uyon o positive degree. Mga bata, ari na pud kita sa laing pamaagi sa level sa pagtandi. Okay, unsa na teacher? Panglabaw o comparative? Unsa man na teacher?
nagpakita og relasyon, nagtandi sa duha ka butang, lugar, ideya, grupo og uban pa. Sa paggamit sa panglabaw sa pagtandi o comparative degree, gamiton ang mga pulong na mas o kaysa pagpasabot sa panagtandi. So mga bata mo to'y bantayan, pananglitan sa panglabaw o comparative degree. Number 1, si Marilyn mas masaligon nga misaad nga magtuon pag-ayo sa leksyon kaysa ni Mariel. So mga bata, ang tubag-anang panglabaw o comparative mas masaligon. Yes, tama nga naman. Migamit og mas og kaysa nga naman gatandi sa duha kang Marilyn og Mariel. So mogamit og mas. Ang tubag mas masaligon. Sunod na pananglitan, mas maluluyon ang akong ate nga mihatag sa pagkaon ngadto sa bata nga gigutom kaysa nako. Unsay tubag mga bata? Mas maluluyon. Okay, nagtandi kay ate og sa usa ka bata. Okay, so mogamit og mas og kaysa nga naman gatandi sa duha ka bata. Ari na pud kita sa panglabing o superlative nga pungwayon, naghulagway sa kinatas ang porma niini. Sa paggamit niini nga katagi o degree, idugtong ang unang gikit nga kina sa pungwayon o samputan sa ulahing gikit nga on, an o han, hon, han. Pwede usab natong gamiton ang pulong nga kaayo. Okay, pananglitan. Kinamahinamon nga nagpaabot ang iyang mama sa iyang igsuon. So panglabing o superlative, siya na ang pinakalabaw sa tanan. Okay, nigamit og kina og on sa unang gikit ug sa ulahing gikit. So mga bata, nasabtan na ang unang pananglitan. Arita sa ikaduhang pananglitan. Sa tanan nga may salmot sa indigay sa kanta, si Mara ang kinamasaligon nga ni kanta sa stage. So maunay panglabing o superlative. So wala na makalabaw. Gigamitan og kina. So mga bata, dali ra kaayo pangitaon ang panglabing kay naamay o nang gikit na kina. So mga bata, ani na pud kita sa laing pananglitan. Okay. Ang akong classmate nga si Sandra ang kinamaampingon nga nagdala sa bolsita namong tanan. So mga bata, mautoy pananglitan sa panglabing o superlative. So karon, atong ilhon ang panglabing o superlative. Asaan na mga bata? Okay. Ang panglabing o superlative ang kinamaampingon. Okay, so dali na kayo ilhon mga bata. Kaya nga naman, adunay o nanggikit na kina. Okay. Mga bata, ari na pud kita sa laing pananglitan. Puti kaayo ang balhibo sa iyang iring. Asa ana mga bata ang panglabing o superlative? Puti kaayo. Yes, very good. Tama. Kay gagamitan og kaayo. So wala na makalabaw o panglabing. So mga bata, kabalo ko, daghan mong nakatunan sa atong gitun-an karon mahitungod sa pungwayon sa pamaagi. Okay, karon atong himuon, atong tubagon ang mga pangutana. Ilha ang pungwayon sa pamaagi sa matag numero, isulat ang sa pagtandi. Okay, pananglitan. Madasigon siyang misulti sa atubangan. So mga bata, asa man ana ang pagtandi, ang pungwayon, madasigon. Unsang klase nga pagtandi? Pang-uyon o positibo. Okay, so mga bata,
mo na inyong buhaton, mo na pananglitan. So nakabalo na mo sa inyong buhaton. Okay, mo na angay buhaton. Ready na ba? So tagaan mo na kung pila ka minuto para makatubag. Okay, so mga bata, andam na ba? Ready na? Okay, go!